Praise the Lord, maayong gabi sa mga anak sa Dios. Amen. Nanasabta, dili gyud nato kawangon ang pagpamati sa pulong sa atong buhi nga Dios. O before ta maminaw sa pulong sa Ginoo, ato nang diri na ta sa atong church declaration. Okay? Sabay ta. Today, I receive all that Christ died to give me. His abundant life, limitless grace, boundless mercies, divine restorations of youth, and overflowing provisions. Today, I take hold of all God's blessings, healings, and miracles. I shall be transformed from glory to ever-increasing glory, and victory to overwhelming victory. And I will enter the promised land of the believer's rest, seeing His mighty restoration in each and every area of my life. I proclaim that I am God's beloved, His highly favored child, His powerful servant, and His overcoming champion. And because I am blessed to overflowing, I will be a blessing to all. In Jesus' name, Amen. Amen. Thank you, Jesus. Thank you, Lord. Thank you, Lord, for your word. Among ginadeklara sa mga kinabuhi, magapamuhat na in Jesus' name. Amen. Hallelujah. Praise the Lord. Kinsa na to ang andam na nga mamati sa pulong sa tong buhi nga Dios. Okay, ato ta sa to ang foundation text nga atong pagkakuhaon diha sa Josue chapter 1 verse 1 to 16. Ang pulong sa Dios nagaingon: ang pagpangandam alang sa pagpanag-iya sa Kanaan. Verse 1, Human mamatay si Moses nga alagad sa Ginoo, miingon ang Ginoo sa personal nga katabang niini nga si Josue nga anak ni Nun. Patay na si Moses nga akong alagad. Busa karon pangandam kamo, ikaw ug ang tanang Israelinhon sa pagtabok sa suba sa Jordan. Paingon sa yuta nga akong ihatag kaninyo. Sumala sa akong gisaad kang Moses. Ihatag ko kaninyo ang tanang kayutaan nga inyong maabot. Mao kini ang inyong mahimong teritoryo, gikan sa kamingawan sa habagatan hangtod sa kabukiran sa Libanon sa amihan, o gikan sa dakong suba sa Euphrates sa sidlakan hangtod sa dagat sa Mediteraneo sa kasadpan apil ang kayutaan sa mga Hitihanon. And verse 5, walay makapildi kanimo sa tibuok mong kinabuhi. Magauban ako kanimo sama sa akong pag-uban kang Moses. Dili ko ikaw biyaan o pasagdan. Lig-una ang imong kaugalingon ug pagmaisugon. Kay ikaw ang mangulo ni ining katawhan sa pagpaniiya sa yuta nga akong gisaad sa ilang mga katigulangan. Lig-una lang ang imong kaugalingon ug pagmaisugon gayon. Sunda gayod pag-ayo ang tanan nga kasuguan nga gihatag kanimo ni Moses nga akong alagad. Ayaw gayud kini isalikway aron magmalampuson ka sa tanan mong pagahimuon. Ayaw gayud kalimti pagbasa ang libro sa kasuguan. Pamalandungi kini adlaw o gabi aron mahibaluan mo kung unsaon pagtuman ang tanan nga nahisulat niini. Ug sa ingon ni ini nga paagi magmauswagon ka ug magmalampuson. And verse 9, hinumdumi kining akong gipahimangno kanimo, lig-una ang imong kaugalingon ug pagmaisugon. Ayaw kahadlok o kaluya, kay ako ang Ginoo nga imong Dios, magauban kanimo bisan asa ka moadto. Busa gimanduan ni Josue ang mga tigdumala sa Israel. Libutan ninyo ang kampo ug sultihi ang mga tawo nga mangandam sila sa ilang mga pagkaon, kay tulo ka adlaw gikan karon mutabo kita sa suba sa Jordan aron sa pagpanag-iya sa yuta nga ginahatag kanato sa Ginoo nga atong Dios. Unya mingon sa Josue sa tribo ni Ruben, ni Gad ug sa katunga sa tribo ni Manase. Hinumdumi ninyo ang gisulti kaninyo ni Moses nga alagad sa Ginoo. Nagaingon siya nga hatagan kamo sa Ginoo nga inyong Dios ug pahulayanan ug mauna kini ang yuta nga gihatag niya kaninyo. In verse 14, ang sidlakan bahin sa suba sa Jordan, magpabilin dinhi ang inyong mga asawa, kabataan ug mga kahayupan. Apan ang inyong mga sundalo kinahanglan maguna sa pagtabok sa Jordan sa pagtabang sa inyong mga kaigsuonan, hangtod nga maangkon nila ang kapahulayan gikan sa Ginoo sama sa naangkon usab ninyo, ug masakop nila ang yuta nga ginahatag kanila sa Ginoo nga atong Dios. Human niini, pwede na kamo mobalik dinhi sa sidlakan nga bahin sa Jordan sa pagpuyo niini nga yuta nga ginahatag kaninyo ni Moses nga alagad sa Dios. In verse 16, mitubag sila kang Josue, buhaton namo ang tanan mong gisulti ug muadto kami bisan asa mo kami padtua.
Magampo ta amahan namo nga langit nun, mapasalamaton kami nining matahom nga kagabion. Salamat Ginoo sa kahigayunan nga magihatag na usab kanamo nga kami makapamati sa imong pulong God. Salamat Holy Spirit, amo kang gina-acknowledge sa among mga kinabuhi tungod kay among ginaila. Kung wala ka, wala kami mahimo. Dalaygon ka sa walay katapusan, Lord. Salamat sa mga pagpadayag karong gabion na God. We honor you in Jesus name. Amen. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Ang Dios magapanalangin sa iyang pulong. O karong gabion na mga igsoon, atong tun-an ang pulong sa Dios. O ang atong tema mao kini nga ginaingon, ang maayong kalampusan maoy pamaagi sa Ginoo alang sa iyang mga katawhan. Praise the Lord. Hallelujah. Kung imong tan-awon ang atuang foundation text nga atong gibasa kaganina, mao kini ang panahon nga si Joshua mo'y nagpabilin nga nahimong leader tungod kay namatayon naman si Moses. Kini si Joshua ang gigamit sa Ginoo aron sa pagdala sa mga Israelites ngadto sa yuta nga gisaad sa Dios alang kanila. Kung imong tan-awon diri atong basahon ang verse 1, nagaingon siya dinhi, tungod sa nahitabo kang Moses, ang Dios nakiistorya sa iyang katawhan, nakiistorya siya sa tagasunod ni Moses nga mo si Josue. Ipakita sa Ginoo kung unsa siya ka maayo, kung unsa siya ka matinud-anon ngadto kang Moses, even kini mga tawhana mga igsoon is naa ilalom sa balaod, apan ang Dios sa diha nga siya mo saad igsoon, dili siya kabalo mubawi sa iyang mga saad. Kini mga tawhana ang kinabuhi ni Josue mga igsoon, kung atong tun-an pag-ayo ang Biblia, grabe siya ka malampuson, grabe siya ka madaugon, grabe siya kanang successful sa ihang kinabuhi tungod kay nga naman aduna siya pagsalig sa Dios. Praise God. Hallelujah. Kung atong makita diha igsoon. Hallelujah. Ug ingon siya, ang Dios nagahatag og mga saad sa imong katigulangan, ug si Moses wala gyud nakadawat niini. Tungod kay igsoon sa kinabuhi ni Moses kung imong tan-awon, grabe siya ka reklamador, pero tungod kay ang Dios man nagpili sa iya, matinumanon gihapon ang Dios sa kinabuhi ni Moses. O sa kinabuhi ni Josue karon mga igsoon, dili nato makita kung unsa ang mga butang o unsa ang kinabuhat ni Josue nganong grabe siya kamalampuson. Praise God. Hallelujah. Ingon siya diri, kung imong tan-awon sa verse 5, grabe ang kadaugan ni Josue nga iyang naangkon. Kung imong tan-awon si King Solomon, ingon siya dito, si King Solomon walay makatupong sa ihang pagkadato gikan kaniadto og hangtod sa umaabot nga panahon. Mao kana ang kang King Solomon. Pero kung imong tan-awon kang Josue igsoon, si Josue lang pud ang giingnan sa Biblia nga walay, kung tanaw to ang verse 5, siya walay makapili kanimo sa tibuok mong kinabuhi. Kung imong tan-awon ang kinabuhi ni Josue igsoon, grabe siya kamadaugon nga tao. Nganong grabe man siya kamadaugon nga tao? Tungod kay ingon siya, magauban ako kanimo sama sa akong pag-uban kang Moses. Dili ko ikaw biyaan o pasagdan. Lig-una ang imong kaugalingon ug pagmaisugon, kay ikaw ang mangulo niin katawhan sa pagpanigiya sa yuta nga akong gisaad sa ilang mga katigulangan. Nganong malampuson si Josue, nganong nagmadaugon si Josue, nganong walay makapili kang Josue sa iyang panahon, tungod kay ang Dios nagauban kang Josue ug wala ming biya kang Josue igsoon. Kung sa atong ibutang nato sa atong kaugalingon karon sa atong kinabuhi karon mga igsoon, sa diha nga atong kinabuhi naa diha kang Kristo, naa diha sa Ginoo igsoon, walay makapili kanimo. Walay si bisan kinsa nga makadaot sa imuha. Walay si bisan kinsa nga makadaog batok kanimo. Kay nga naman, ang Dios imong kauban. Ang Dios ang nagbayad sa imo. Ang Dios ang magagamit sa imo. Ang Dios ang makiguban sa imo. Amen? Praise the Lord. Ingon ana ang Dios nga gialagaran ni Josue igsoon. Ang Dios ni Josue ug ang ato ang Dios karon managsama, walay kalainan. Siya is the same yesterday, today, and forever. Kung walay kausaban, kaya gihapon niya nga magapamuhat sa atong mga kinabuhi. Amen? Praise the Lord. Hallelujah. Atong mga tan-awon dinhi sa Biblia
kung unsang klaseng kalampusan ang atong angkon. Sa kinabuhi ni Josue igsoon, atong makita dito nga ang kalampusan nga iyang naangkon, kadaugan gikan sa iyang mga kaaway, kadaugan ug mga panalangin nga iyang nadawat gikan sa iyang mga kaaway. Kay sa kalibutan karon ni mga igsoon sila kasagaran mga teaching sa tao, mga teaching sa pastor, oy kanang riches nga giandam sa Ginoo, kanang riches nga gisaad sa Ginoo dito na sa eternity. Pero kung imo ding tan-awon ang Biblia igsoon, dili lang kay na para didto lang. Kay kung imong tan-awon diri, atong makita ang mga klase-klaseng kalampusan nga atong madawat. Kalampusan, alimbawa na kay mga pangandoy sa kinabuhi. Ang Dios maghatag sa mga kalampusan, pangandoy sa kinabuhi. Kasagaran sa mga pangandoy, sa atong mga pangandoy is mga makahuman, pag-eskwela atong mga anak, magkaroon og maayong trabaho, magkaroon og sariling balay, na ay negosyo, mga pangandoy nga diri lang sa kalibutan. O kining tanan igsoon, ato nang madawat sa diha nga atong paminawon ug sundon ang mga ginatudlo sa Dios nganhi kanato. Sama kang Josue. Kung imong tan-awon ang kinabuhi ni Josue igsoon, atong tan-awon ang verse 16 siya, mitubag sila kung Jose, buhaton na mo ang tanan mong gisulti ug moadto kami bisan asa ka mo kami padtuwa. Kung imong tan-awon ang mga tao nga gidala ni Moses igsoon nganong nagmalampuson sila tungod kay ang mga tao nagatuo ug nagatuman sa mga pagtudlo ni Josue. Praise God. Hallelujah. Kini nga kalampusan nga gisaad sa Dios kanang imong mga pangandoy, kanang imong gidamgo sa kinabuhi mga igsoon, imo nang maangkon samtang naa pa kanining kalibutana. Imo nang madawat samtang naa pa kanining kalibutana. Nga naman, nakasulat ba na sa Biblia, Pastor? Yes, nakabutang na sa Biblia. Kung atong basahon ang Marcos chapter 10 verse 29 to 30, ang pulong sa Dios nagaingon. Mengon si Jesus kanila, sapagkat tinuod, sultihan ko kamo. Walay tao nga mubiya sa iyang balay, mga igsuon, inahan, amahan, mga anak, o kayutaan tungod, ug alang kanako ug sa maayong balita. Praise the Lord. Ingon ang Dios, naga-challenge siya sa mga, especially sa mga katawhan nga nag-alagad sa Dios, naga-share sa pulong sa Dios, nagatuo ug nagawali sa tinuod nga ebanghelyo nga mao ang grasya. Ingon siya, dili mahimong dili mo enjoy ang mga katawhan sa Dios. Kaya in verse 30 siya, dili makadawat og daghan pagayod nga balos. Katong mga tao nga ningbiya sa ilang pamilya, ningbiya sa ilang mga igsuon, ginikanan, amahan, inahan, sa mga anak, balay, sa mga kayutaan, tungod lang sa pag-alagad sa Dios, tungod lang sa pagwali sa mayong balita igsuon. Kining mga tawhana, dako kaayo og ganti nga madawat sila while naa pa sila ning kalibutan na. Kay ingon siya sa 30, dili mahimo nga dili sila makadawat og daghan pagayod nga balos karon nga panahon. Mga balay, mga kaigsuunan, mga inahan, mga anak, mga kayutaan. Ug lakip ang mga paglutos. Praise the Lord. Naa gyud ay gihapon igsoon. Kung naay mga blessings ihatag si Lord, naay breakthrough sa imong kinabuhi nga ihatag si Lord para sa tua, para tong i-enjoy sa matag adlaw sa tong kinabuhi. Ingon nga Kristohanon, ingon nga magtutuo, ingon nga masumusunod ni Kristo, naay paglutos gikan sa kalibutan. Amen? Kaya naman, naapatan ning kalibutan na. Dili pa nato kontrolado ang tanan. Ang nagahari ning kalibutan na si Satanas, ang atua ginakabot nato ang mga pinili sa Dios nga mutuo na sa pagtulunan nga mao ang grasya. Daghan pa mga katawhan nga gipili ng daan sa Dios nga wala pa sa kamo sa Dios. Daghan pa mga gipili sa Dios nga hangtod karon wala pa gipanganak. Gihulat pa sa Dios nga moabot ang panahon nga mo mga ianak sila, ipakatawo sila, mudako sila ug mutuo sila. Kay nga naman gipili na silang daan. Kaya ang Biblia nagaingon, wala pa gibuhat ang kalibutan. Gipili na tang daan. Daghang mga tao gipili na sa Dios. O karon igsoon, ato nang madawat kung unsa ang mga kaayuhan
nga atong madawa nga ginasaad sa Dios sa atong mga kinabuhi. Praise the Lord. O sa umaabot nga mga adlaw, makadawat usab og kinabuhi nga walay katapusan. Muna, dili lang kay sa mga pastors, dili lang kay sa mga nagadala og simbahan, kundi dili kitang tanan igsuon nga nakasabot sa grasya sa Dios. Kay tungod nga naman, ang grasya sa Dios mao ni magtudlo sa atoa, magdasig sa atoa, nga mo share sa pulong sa Ginoo. Amen? Ang pangutan diha igsoon, nganong nagmalampusan man si Joshua? Sama sa kong ginaingon na, tungod kay ang Dios iyang kauban o iyang ginasunod kung unsa mga pagtudlo sa Ginoo ngadto kaniya sa sama sab kang David. Kung imo tan-awon ang kinabuhi ni David, nagmalampuson si David tungod kay ang Dios nakig-uban sa iya. Ang Samuel chapter 18 verse 14, ang pulong sa Dios nagaingon, nagmalampuson siya sa tanan nga iyang gihimo tungod kay nagauban ang Ginoo kaniya. Igsoon, sa atong kinabuhi karon, makaingon ka nga lisod diri sa kalibutan magpuyo. Lisod makasurvive diri sa kalibutan, ilabi na sa atong panghitabo karon, sa mga panghitabo sa kalibutan nga karon nga bisan asa nga lugar, bisan asa nga nasod na ay baha diri, baha dito, nga anod, grabe pa ang pandemic hangtod karon. Makita nimo ba kung walay Dios nga makig-uban sa atoa, walay Dios nga mugiya sa atoa, walay Dios nga mutabang sa atoa, imposible sa usa ka Kristohanon nga magmalampuson. Apan igsoon, ang sikreto ni ini mga tawhana, ilang gidapit ang Dios sa ilang kinabuhi nga mo'y mag-gauban sa ila. Ikaw igsoon, tungod sa imong pagtuo kang Kristo, ang Dios kanunay mag-auban diha kanimo, ug ang balahang espiritu nagapuyo diha kanimo, usa ka kagasiguruhan nga ikaw panalanginan, ikaw ubanan sa tong buhi nga Dios. Ug bisan aduna pa isa ka tawo diri sa Biblia nga bisan siya nagrebilde sa hari sa Assyria, apan nagmalampuson gihapon siya nga naman tungod kay ang Dios nag-uban sa iya. Kung imong tan-awon ang kinabuhi ni Hezekiah, nagmalampuson siya. Ang ikaduhang hari, chapter 18, verse 7, naginang pulong sa Dios. Ayan siya, verse 7, giubanan siya sa Ginoo ug nagmalampuson siya sa tanan niyang gihimo. Nagrebilde siya batok sa hari sa Assyria ug wala moalagad kaniya. Sa kinabuhi karon mga igsoon, sa atong mga kasinatian, kung naa may mga pagpanghadlok sa kalibutan para lang di ka moalagad sa Ginoo, ayaw patala igsoon. Padayon sa pag-alagad sa atong buhi nga Dios. Kay kung imong tan-awon ang kinabuhi ni Hezekiah, nagmalampuson siya nga naman ang Dios nagauban kaniya. Alang kanato karon, kung sa imong hunahuna kita ang makaluloy, dili igsoon. Kita ang pinakabulahan tungod kay gidawat nato ang grasya sa Dios ug mao kini ang maghatod kanato sa tinuod nga kalampusan. Amen? Ang Romans chapter 5 verse 17, ang pulong sa Dios nagaingon siya, kung tungod sa sala sa usa ka tawo nga si Adan ang tanan mamatay, nanlabaw pagayud ang bunga sa gihimo sa usa ka tawo nga si Jesucristo. Kay kadtong mga midawat sa dako nga grasya ug gasa sa Dios, pinaagi kang Kristo gipakamatarong sa Dios ug makaangkon sila kinabuhi. Adunay dakong kalampusan sa kinabuhi sa usa ka Kristohanon sa diha nga nagatuog nakasalig sila kay Kristo. Kaniadto ang kalibutan, ang tibok kalibutan igsoon nahimong malaglag tungod sa sala sa usa ka tawo. Apan sa pagkakaron sa gibuhat ni Kristo dito sa cross, si bisan kinsa nga motuo ug mosalig diha kaniya makaangkon og pagkamatarong ug makaangkon sila sa kinabuhi nga giandam sa Dios. Alang sa mga tao nga nagatuo ug nagasalig diha kaniya. Amen. Praise the Lord. Adunay gyud kasiguruhan ang atong kinabuhi. Adunay kasiguruhan nga ato ning masinatian ang mga butang imong gipangandoy sa imong kinabuhi igsoon. Nangandoy siguro kag balay, nangandoy kag negosyo. Kana igsoon i-grant na sa Ginoo sa atong mga kinabuhi. Sa diha nga imo siyang tuuhan, sa diha nga imo siyang saligan sa iyang mga pulong. Kay ang Salmo chapter 27 verse 13 nagaingon diha, apan nagatuo ako nga masinati ko ang imong kaayo samtang buhi pa ako.
Ang kinabuhi ni David, ang kinabuhi nila Solomon, ang kinabuhi nila Hezekiah, nakasinati sila sa pagkamaayo sa Dios. Even kini mga tawhana ilalom pa sa balaod. Nga naman, tungod kay dako sila pagtuo ug pagsalig sa Dios, nga dili sila biyaan, nga ubanan sila kanunay, panalanginan sila kanunay sa tong buhi nga Dios. O kanang mga butanga igsoon, ilahan ang na-enjoy sa kinabuhi. Ug ikaw sab karon, usa ka dakong kasiguruhan nga imong madawat, imong ma-enjoy ang mga panalangin sa Ginoo kay naman gipakamatya na ka ni Kristo. Gibayra na ni Kristo ang tanan didto sa cross alang sa imong kabulahanan. Praise God, hallelujah. Ang kalampusan nga atong masinatian dili ni tungod sa atong pagkakuyaw, dili ni tungod kay bright kay ka, doktor ka, taas kay kag na nahuman nga kurso, kundili tungod ni sa grasya sa Dios igsoon. Tungod kay ang Dios wala nagtan-aw sa kakayahan sa tao o panggawas nga abilidad. Ang iyang gitan-aw kanato igsoon mao ang atong kasing-kasing. Ang 1 Samuel chapter 16 verse 7 nagaingon, apan mingon ang Ginoo kang Samuel, ayaw basihi ang iyang hitsura. Mao kini ang panahon nga gipili sa Dios si David nga mahimong hari sa Israel. Siya ayaw basihi ang iyang hitsura o ang iyang gitas-on. Dili siya ang akong gipili. Usahay manggod sa tao igsoon mangita ta og the best kag height, macho kaayo, guwapo para mahimong hari. Murag nay qualification ba para mahimong hari. Pero ingon ang Dios igsoon nga ayaw basihi ang iyang hitsura o ang iyang gitas-on, dili siya ang akong gipili. Dili ako sama sa tao. Ang tao nagatan-aw sa hitsura, apan ako nagatan-aw sa kasing-kasing. Ang Dios igsoon, wala siya nagatan-aw sa iyang pagpanalangin sa imuha, sa iyang pag-uban sa imuha igsoon, wala siya nagatan-aw kung kuyaw ka, kung gwapo ka, kung taas ka, kung dili ang ginatan-aw sa Dios sa imuha is imuhang kasing-kasing, kung unsa ang imong pagtuo o pagsalig sa iyang pulong. Amen? Praise the Lord. Mao na ang gitanaw sa Dios atong kinabuhi igsoon. Kining mga atong gipangandoy sa kinabuhi igsoon, atong mga damgo sa kinabuhi, makabot nato ang kalampusan. Kining tanan nga atong gipangandoy ato nang makabot igsoon tungod kay adunay Kristo nga motabang kanato. So, unsa nga pamaagi nga motabang si Kristo kanato igsoon? Sa diha nga wala pa siya namatay dito sa cross, wala pa niya gi-offer ang iyang kinabuhi dito sa cross. Wala pa. Pero pagkahuman, ngilabanaho siya gikan sa mga minatay, gipailalom sa Dios ang tanang gahom sa kalangitan diri sa kalibutan ngadto kang Kristo. Nga naman, aron ikaw ug ako iyang matabangan sa panahon nga ikaw ug ako magkinahanglan. Amen? Mimong tan-aw ang Ephesians chapter 1 verse 22 to 23 nagayon ang pulong sa Dios, gipailalom sa Dios ang tanan sa gahom ni Kristo ug gihimo niya siya nga pangulo sa tanan aron matabangan niya ang mga tumutuo. Siguro mayong ka nga mutabang kaya si Kristo sa kuha, wala man ako napansin. Usay igsoon dili anto mapansin. But ang Dios kuyaw ka iha mapamaagi alang sa atong kaayuhan. Ma-amaze na lang kay igsoon. Ang imuhalang imuhang tuuhan, imuhalang saligan ang iyang mga pulong, ang iyang mga saad para sa imong mga kinabuhi o magamanifesto na sa imong kinabuhi igsoon. O gihimo niya sa pangulo sa tanan aron matabangan niya ang mga tumutuo nga mao ang iyang lawas. Kinsa man ang iyang lawas? Ikaw. Nganong nahimo man kang lawas ni Kristo tungod kay gipuy-an ka sa balanging espiritu sa Dios nga mao ang Dios. Hallelujah. Ang kahingpitan niya nga mausab ang kahingpitan sa tanan. Kung hingpit si Kristo igsoon, mahingpit pud ka tungod sa gibuhat ni Kristo alang kanimo. Amen. Praise God. Nganong mahitabo nga magmalampuson ta? Ako kay pangutana no. Nganong mahitabo nga magmalampuson ta? Sama sa ginaingon ko na. Ang Dios nag-uban ka na to. Nganong gusto sa Dios nga magmalampuson ta? Aron ikapakita sa Dios ngadto sa uban nga tinuod siya o gamhanan siya og maalamon
ang atong Dios. Amen. Ang Ephesians chapter 3 verse 10 ingon siya diha, aron pinaagi sa mga tumutuo ikapakita niya karon sa mga pangulo ug sa mga may gahom sa kalangitan kung unsa gayud ang iyang kaalam nga iyang gipadayag sa nakalain-lain nga pamaagi. Praise God. Gusto ipakita sa Dios ang iyang pagkagamhanan ug ang iyang pagkamaalamon gikan sa gahom sa kalangitan, gikan sa tanang kagamhanan nga nagpalibot sa kalangitan sa tibuok kalibutan. Gusto ipakita sa Dios nga siya maalamon, gamhanan, maayo, mahigugmaon. Kinsa iyang gamiton, ikaw ug ako nga nagatuo. Kita nga mga tumutuo, gamiton sa Dios, makita niya sa kalibutan nga i-bless ka sa Ginoo tungod kay nga naman gusto sa Dios nga siya ang mahimaya sa imong kinabuhi. Dili gusto sa Dios nga pakaulawan ang iyang mga katawhan, pakaulawan ang iyang mga pinili. Kay kasagaran gyud pagtudlo sa uban igsoon, moingon sila sa diha nga moduol ka kay Kristo, naay blessings, naay mga panalangin. Pero kasagaran pong pagtudlo sa uban, kanang mga panalangin na dito lang sa langit. Mo po ng uban nga moingon nga dili ta mosulod pagka-Kristohanon tungod kay sa diha nga mosulod sa pagka-Kristohanon ang atong kinabuhi imbis kay dato ta mapobrita. Muna sila ang ilang pagtuo igsoon. Pero nagatuo jud ko igsoon nga sa diha nga nag-alagad ta, nagatuo ta diha sa Ginoo, nakasalig ta sa iha, makita nimo kung unsa ka maayo ang atong Dios. Makita nimo kung unsa ka mahigugmaon ang atong Dios. Makita unya nimo kung unsa mo panalangin ang Dios sa matag usa nato kay kinabuhi. Amen. Praise the Lord. Kinsa ba ang magdala kanato ngadto sa kadaugan? Ikaw, basin mo ingon ka nga, ay, kuya magugug na tapos. Kugihan magugug kay akong anak, kugihan magugug kay ko. Munang malampuson ko. Munang madaugon ko. Praise God. Kung imong tan-awon ang Biblia igsoon, kinsa ang magdala sa tuos kadaugan? Kung atong basahon ang 2 Corinto chapter 2 verse 14, nagaingon siya diha, ginauluhan ka na diha og ang pahumot ni Kristo. In verse 14, ingon siya, salamat sa Dios kay kanunay siya nga nagauna kanato sa parada sa pagdaog. Kinsa ang naguna sa tuwa? Ang Dios. Siya ang nagdala kanato sa parada sa pagdaog. Gibuhat niya kini tungod kay anaa na kita kang Kristo. Sama sa pahumot, gigamit niya kami sa pagpaila kaniya sa bisan asang lugar. Ang Dios ang nagauna sa ato tungod ni Kristo. Tungod kay naa kay Kristo igsoon, siya ang nagdala kanato ngadto sa kadaugan, ngadto sa kalampusan sa kinabuhi. Matingala na lang ka nganong nagmalampuson ka tungod ni Kristo nga naa sa imong kinasuluran. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Sa bisan unsa nga mga problema sa atong mga kinabuhi karon, mga kasinatian nga atong nasinatian ni igsoon, atong mga ginasagubang sa atong ilabi na sa atong panahon karon igsoon. Matingala ka nga nganong masulbad ba na? Nganong makaya na to? O atubang ang mga problema, ang mga abot sa itong mga kinabuhi, ngano na? Tungod kay naa si Kristo sa mga igsoon. Dili kaniya pabayaan. Ang Romans chapter 8 verse 37 na ganyan siya, apan bisag mao kini ang atong kahimtang, mas sagubang nato kini pinagi sa tabang ni Kristo nga nagahigugma kanato. Kung atong tanawon usab nga sa lain nga translation, gitawag na usab og makalipay nga kadaugan. Makalipay nga kadaugan tungod kay si Kristo maoy maghatag sa tuwag kalipay. Amen. Kana bang matingala ka nga, Lord, wa jud ko magtuo nga modaog ko. Maka-amaze, ma-overwhelm ka sa kadaugan nga ipadala o ihatag ni Kristo nganha kanimo. Muna atong Dios. Gusto niya nga always ka ma-surprise. Gusto niya nga always ka ma-overwhelm sa mga butang nga pagabuhaton sa Dios sa imong kinabuhi. Kining tanan igsoon, madawat nato tungod kay gipildi sa Dios ang daotang gahom nga nagagahom sa kawanangan. Giparada kita ni Kristo ingon nga usa ka mananaog
Kung imong tan-awon ang Colossians chapter 2 verse 15, ingon siya dito usab sa cross gipildi sa Dios ang mga espiritu nga nagahari og may gahom ug gipakita niya sa tanan nga sila nabihag na niya. Si Jesus ang nagauna ngadto kanila, ingon nga piniriso kaniadto. O karon nagaparada kanato sa kadaugan. Muna ang kung imo siyang tan-awon sa lain nga translation sa The Passion Translation, mo to siya ang lain nga translation niya. Kung imo siyang tan-awon dire, gipakita niya sa tanan nga sila nabihag na niya. Kitang tanan nga nagatuo kay Kristo, nabihag na ta ni Kristo. Kung usabay pasabot anang nabihag na ta kay Kristo. Makahinumdum ko ba dito sa bukid sa una pag naay kanang magsabong mo kanang magkuan lang god magtigbakay og nila pa pag mapildi ang manok mabihag na muuli pag uli sa balay na anay bihag magsabaw na kay naay bihag. Kung moyong kag nabihag igsoon gikan sa kaaway nakuha ka ni Kristo, nakuha ka gikan sa kangitngit padulong sa kahayag. Mao na giparada ta sa Ginoo sa kadaugan tungod kay kita iyang gipmahal, tungod sa iyang gibuhat alang kanato kita ang nagmadaugon. Amen. Kinsa ang ngayan nga pasalamatan sa tanang kalampusan nga nahitabo sa atong kinabuhi igsoon. Siguro mayong ka ay si mama gid ang dapat akong pasalamatan sa akong mga kalampusan. Siguro mayong ka ay ako ang teacher, dapat jud nako to pasalamatan. Siya gyud ang dapat nakong pasalamatan. Kay kung wala siya, dili ko mayon ani. Siguro mayon ka ako ang angkol kay siya ang napa-eskwela sa ako. Siya ang akong pasalamatan ni ining tanan. Nagmalampuson ko tungod sa ilahang tabang. Pero tanawa ang pulong sa Dios igsoon, kinsa gid ang angay nga pasalamatan. Siguro mayon ka, yes, tama na okay na siya, pero na ang pinaka-the best igsoon, ang pinakauna gyud natong pasalamatan, dili ang mga butang ni ining kalibutan na, kun dili si Kristo. Kaya ang 1 Corinthians chapter 15 verse 57 nagayon ang pulong sa Dios. Apan salamat sa Dios tungod kay pinaagi sa atong Ginoong Hesukristo. Gihatagan niya kita og kadaugan ni ining mga butanga. Kadaugan ni ining mga butanga. Kanang imong gipangandoy mga problema sa kinabuhi, tanang mga kasinatian nga makaingon ka nga wala na kadaugan, murag wala na solusyon, pero matingala ka nga mudaog ka, matingala ka nga mahimong profesional ang imong mga anak, matingala ka magkaroon kag negosyo, matingala ka nga magkaroon kag kumpleto nga panimalay, malipayon nga pamilya, malipayon nga ministry, malipayon nga mga butang nga makaingon ka nga Lord, kung wala ka, wala jud ko. Muna si Kristo ang angayan nga modawat sa mga pagdaig, pagpasalamat sa atong kinabuhi tungod kay siya ang nagbuhat sa tanan igsoon para sa tuwa. Mingon ka nga dili ako aman tong paningkamot. Dili igsoon. Kay ang Dios ang ginahatag sa tuwa kung tan-awon ang James 1:17. Ang mga maayong butang gikan sa Dios nga gihatag niya gikan sa langit. Mga pabor imong madawat sa matag adlaw igsoon, basi mo yung nga kuya mo kay ko dili igsoon. Gasa na sa Dios sa atong mga kinabuhi, mga panalangin na sa Dios sa atong kinabuhi tungod kay ikaw pinalangga sa Ginoo. Dili siya gusto nga mawad-an kag paglaom, dili siya gusto nga muundang ka sa imong pag-alagad ngadto sa Dios, dili siya gusto nga murabotag dili nimo siya mapansin. Kanunay siya magapamuhat og mga maayong butang alang kanimo. Sama sa atong ginatun-an atong last Sunday nga ang Dios dili mo undang sa pagpuhat og maayo alang sa mga katawhan. Nagayon siya iyatang atimanon, iyatang panggaon, iyang gihatag kanato ang iyang bugtong anak. Kung iyang gihatag kanato ang iyang bugtong anak, unsa pa ka ang imong gipangandoy sa imong kinabuhi igsoon. Dili ihikaw sa Dios ang mga butang ang imong gipangandoy, ilabi na sa iyang kahimayaan. Amen. Kaya naman mo ang kalipay sa Dios igsoon. Ang kabalo ka ang number 1 nga kalipay sa Dios atong ginabuhi.
Kalipay niya nga mo panalangin sa imuha. Kalipay niya nga makita ka nga magmalampuson. Kalipay niya nga makita ka nga magmadaugon sa imong kinabuhi. Bisan sa mga problema sa kinabuhi, malipayon ka, nagalagad sa Ginoo, mo ang kalipay sa Dios igsoon. Kaya naman, sa diha nga ang mga panalangin, sa diha nga imong ma-experience ang pagkamaayo sa Dios igsoon, siya ang mabayaw. Amen? Siya gid ang mabayo, ana, dili ikaw. Ingon ana ang kamaayo sa Dios. Kung atong tanawon, atong balikon ang kinabuhi ni Josue igsoon. Ingon siya, kung atong tanawon ang verse 8, siya dili nato undangon ang pagtuon sa pulong sa Dios. Dili nato ibulag sa atong mga baba ang mga saad sa Dios. Kaya nga naman, ang pulong sa Dios igsoon mo na ang tinuod nga giya alang sa ato aron kita magmalampuson sa kinabuhi. Magmalampuson ta kay naa si Kristo. Magmalampuson ta tuod kay naa ang balang espiritu. Magmalampuson ta kay naa ang Holy Spirit sa ato nagpuyo, way mo giya sa ato. Kung si Josue igsoon nagmalampuson tungod kay iyang ginatamod ang kasuguan sa Dios. Iyang ginasunod ang kasuguan sa Dios, mas magmalampuson kay igsoon. Kaya nga naman, ang mga pulong saad sa Dios nga wala gibulag ni Josue sa iyang baba, karon nasa imong kinasuluran. Nasa imong kasing-kasing, nagapuyo sa imuha, nagatudlo sa imuha, nagagiya sa imuha sa matag adlaw sa imong kinabuhi. Amen? Ingon ana kamayo atong Dios. Ingon ana siya kamahigugmaon sa iyang mga katawhan. Praise the Lord. Hallelujah. Magampo ta. Amahan namo nga langit nun, mapasalamaton kami sa imong pagkamaayo. Sa matag usa na mo kikinabuhi. Salamat sa imong mga pulong, Ginoo. Nga kanunay nga nagapahinomdom, nagagiya, nagatudlo ka namo, o nagadasig ka namo, Lord, sa imong pagkamaayo, sa mga blessings, Lord, sa mga butang, imong gisaad, Ginoo. Even kining kalampusan sa kinabuhi, God, samtang naapakimin ng kalibutan na, God, salamat nga kanunay kami magatuo, magasalig sa imong mga pulong sa matag usa na kinabuhi. Salamat, Father, sa imong katawhan, nga ikaw makig-uban kanila, katong mga pulong, Ginoo, nga imong gipadayag, Lord, mo ko to'y mahimo nilang giya sa ilang kinabuhi, mo ko to'y magadasig kanila, even sa mga pagsulay nga ilang nasinatian karon, mo ko to'y magalig-on kanila, God. Holy Spirit, salamat sa imong pagtudlo kanunay paggiya, even ang pamilya sa inyo covenant in Christ. Salamat, God, even sa pagdumalit ni Pastor ni Rod Kiatson. Salamat sa imong pagpakig-uban kaniya, pagtabang kaniya kay Sister Yannick, Sister Kakay, God, sa tanang miyembro sa inyo covenant in Christ, Lord. Salamat sa kalipay, salamat sa kalinaw, salamat, God, sa breakthrough, God, financial, physical, material, and spiritual, God. O Lord, salamat, Ginoo, mga balatian, poverty, in the mighty name of Jesus, wala kay gaho, mga makapahilabot sa mga katawhan sa Dios, sa akong mga labuan, sa mga ginikanan, pagkumakon baya, sa mga ugangan. Salamat, Ginoo, sa imong pag-comfort, sa mga kaigsuunan, Ginoo, nga nagasubaybay niini, nga mong buluhaton. Ang Dios magapanalangin kaniyo, ang Dios makig-uban kaninyo, ang Dios magagiya kaniyo, ang Dios magatabang kaniyo sa tanan niyo mga pagabuhaton, sa tanan niyo mga desisyon, ang Dios makig-uban kaniyo. Salamat, Lord, even Father, sa among ang nasod sa Pilipinas, nga ikaw nagapanalangin kanunay sa among presidente. Salamat sa paggiya sa iya, pagtabang sa iya, sa tanang nagadumala sa among nasod, God. Salamat, Ginoo, sa imong pag-comfort, ang pagkamataro mo, magahari sa mga kinabuhi, Ginoo. Ang nasod sa Israel, Lord, akong ginaampo, God, ang kaluwasan, shalom, salvation, Lord, sa ilang kinabuhi, God. O Lord, sa among mayor diri sa Davao, salamat sa imong pag-comfort kaniya, pagtabang kaniya, salamat sa imong paggiya kaniya, ang kaluwasan, Lord, sa ibang pamilya, o ang pagkamatarong, Lord, may magahari siya makasing-kasing gunahon na, Ginoo. Salamat, Lord, sa imong pagkamaayo, salamat sa imong pagkabuhaton, Lord. Salamat, Ginoo, sa tanan mga butang imong pagkabuhaton sa among kinabuhi, God. Lord, we honor you, we exalt your name, in the mighty name of Jesus we pray. Amen. Amen. Magapadayon ta at sa atong communion. Praise God. Kinsa ato nang ready, ibayo na to ang bread. Sa gabi nga gabudihan si Jesus mikuha sa tinapay, nagpasalamat siya sa Dios, ug iya kining pikas-pikas, ug iyang gihatag siya matinud-an, ug mingon siya, kini nga tinapay may nagsakripisyo, nag-antos alang kanino buhata, kinalang sa paghandom kanako. Lord Jesus, salamat, Lord, sa imong pagkamaayo, God. Salamat, Lord, sa imong lawas, salamat sa imong kinabuhi, salamat sa imong pag-antos ito sa krus sa Kalbaryo. Tungod kay Lord, pinaagi sa imong mga labod, kami nangaayo, God. Mula sa kabutang, Lord, niya magibuhat dito sa cross ang pag-antos, pagsakripisyo sa imong kaugalingon, alang sa kapayaran sa tanang kasalanan sa kalibutan. Lord Jesus, salamat, Ginoo. Kung nagaingon ka sa imong pulong, kung unsa ka karon,
mausab kami. Nagpuyo ka nga walay kahadlok sa balatian, mausab kami. Nagpuyo kang walay kahadlok sa mga virus, mausab kami. Nagpuyo ka nga malipayon, mausab kami. Nagpuyo ka nga abundansya, mausab kami. O salamat, Lord, sa imong pagkamaayo, God. Lord, we honor you in Jesus' name. Amen. Let us eat the bread that symbolizes the body of Christ. Ipayo na to ang kupa. Sa mga gabi nga ibudihan sa Jesus, mikuha sa kupa ug nagpasalamat siya sa Dios. Ug kini gihatag sa mga tinul, nagmingon siya. Kini nga kupa nga nagsimbolo sa akong dugo, nga mao'y nagdala sa bag-o nga kubinante nga walay katapusan. Buhat kini alang sa paghandom kanako. Kaysa matag kaon ug sa matag inom ninyo niini, inyong gimantala ang kamatayon ni Kristo hangtod sa iyang pagbalik. Lord Jesus, salamat Lord sa imong dugo nga imong giula dito sa cross sa Kalbaryo. Ang imong dugo, Lord, mo'y naglimpyo sa among mga kasaypanan, sa mga kasalanan. O pinagi sa imong dugo, God, kami napasaylo sa among mga sala, gikan sa among pagkabata, karon og hangtod sa mobalik ka. Tuon kay nasayod ka, Lord Jesus, nga dili na mo kaya nga mahimong matarong, dili na mo kaya nga mahimong putli, walay bulin kunot og man sa diha sa imong tubangan. Musa, Lord, imong pabuhagay, imong gibuhos sa imong dugo, Lord, alang sa among kapasayloan. O diha sa among dugo, God, nagadagayday ang mga panalangin kaayohan sa imong makatawhan. That's why karong gabi na Ginoo, among ginadeklara sa among kinabuhi nga ang mga panalangin kaayohan, God, magamanifesto na, Lord, sa among mga sa among mga pamilya, sa pamilya sa inyo ko in Christ, sa among mga kinabuhi, God, Lord. God, we honor you. We exalt your name. In the mighty name of Jesus, we pray. Amen. Let us drink the wine that symbolizes the blood of Christ. Praise God. O karon, ang Dios mismo o atong amahan o kang Ginoong Hesukristo mo'y magagiya kaninyo. Ang Dios magahimo kaninyo nga magauswag diha sa gugma ngadto sa matag usa o ngadto sa tanang mga tawo. O sa katapusan, ang Dios maghimo kaninyo nga walay kasaway sa pagkabalaan sa tubangan sa Dios. Kang Dios paglaom magpuno kaninyo sa tanang kalipay o kalinaw diya sa inyong pagtuo, aron mapuno kamo sa paglaom, tinagis pa lang Espiritu. Ang Dios magapreserba kaninyo sa tanang dautan. Ang Dios magapreserba sa inyong kalag, ang Dios magapreserba sa inyong paggawas ug sa inyong pagsulod, ikan karon ug hangtod sa walay katapusan. Ang Dios magapanalangin sa tanan inyong pagabuhaton, ang negosyo, ang Dios makig-uban kaninyo, magapanalangin, ang pabor mag-uban kaninyo, ang kalipay mag-uban kaninyo, ang protection mag-uban kaninyo, ang buhat sa kaaway di makapahilabot kaninyo, ang coronavirus dili makapahilabot kaninyo, tungod kay kamo gitabunan sa gamahanan nga dugo ni Kristo. Ang Dios makiuban kaninyo kanon ay ngadto kaniya, kaya mohawid kaninyo gikan karon, gikan sa pagkahulog o kaya nga mobadala kanato nga walay sa hugaw o walay sala diha sa presensya sa iyang himaya, uban ang nagapaw-apaw nga kalipay kaniya og wala nay laing Dios ug manluluwas, ang himaya ang kalangdon ug gahom gikan karon ug hangtod sa walay katapusan. Amen ug amen. Ang Dios magapanalangin kanatong tanan ug hangtod sa sunod higayon, especially ug mga adlaw magkita-kita na sabta sa dito sa church alas 9:30 sa buntag. Magkita-kita ta. Amen. Bye bye. God bless.